Psst. Hoy. Psst. Hoy. Hoy, oleh puro. Hey, oh. Bisa inom sa Wala, unsa na? Vitamins? Hindi na, uwi. Wala, nauwi ko na. Saan na? Dali, uy. Zia, Zaya na lang inom. Gulitan ka di, uy. Dali, rock ka mo. Dapat kunin mo. Unsa daw? Hawa, dire. Hawa. Oh, di, minum vitamin. Anak. Lolo biya, kay wala na ibig sa grabe. Kay Lolo, kay mga matumbahan ta. Ano man na tito gi, ano lang. Ha? Ayaw ko abang. Dili ko ang dili. Dili lagi pwede. Sige, yung kaon. Wala Kaon isang yung battery, grabe. battery di yung kaon. Tukod man. Kaon din niya diyan. Dili lagi pwede kay mahagbang pultahan, wala bisagra. O di ba? Ana di siya pareho. Oh, tanaw gusto. Chest out kayo ba? Anak. Lolo biya kay wala na ibig sa grabe. Kay Lolo, kay mga matumbahan ta. Ano man na tito gi, ano lang. Ha? Ayaw ko abang. Dili ko ang dili. Dili lagi pwede. Sige, yung kaon. Wala Kaon yung isang battery, grabe. battery di yung kaon. Tukod man. Kaon din niya diyan. Dili lagi pwede kay mahagbang pultahan, wala bisagra. O di ba? Ana di siya pareho. Oh, tanaw gusto. Chest out kayo ba? Huwag ba kong lawas? Uy. Ibilin ka na mo. Bili kami ng vitamins. Nasa baso. Puta. Sige, buka water. Dali, buka water. Hoy. Oh.
Door. Saya. Saya. Uy. Ano sa'yo? Buot, buot. Tingog. Ha? Ba kayo mong bisagra? Ha? Bisagra o... Kisa mo ng bisagra? Mo. Kung yan nagbago, saba yan mo. Ako lagi pa na. Taka naman siya. Siyempre na eh. Ano? Wait, sige lang. Ano si Juan? Running fast. Running fast. Zoom, zoom, Zoom zoom. zoom. Ano yung mga nagsaba ito? Zoom. Running fast, baby Gray. Hmm. Big Gray. Running fast, baby Gray. Hmm. Hoy. Uy. Dili kayo din ha pag yaka ka nang masugsog ka pag ako manunggo kayo din ha. Bisag po, giahak na. Giahak na. Bad ka ha. Bakit mo ka? Be, wala ko extension niya, be. Wala ko extension niya. Yawi siya kay dai.
Kalimot ko mo rin may asin. May asin. Yo, papalitog asin. Ayo. Papalitog asin. Asin sa kilo. Pilang kilo? 14. 14, 1 kilo ko. Hala, gaya kaya ka man eh. Nagagdaigda sa loob. Uy. Saya. Psst. Mama naman kuya na. No, laag. Psst. Uy. Tawag ka, uy. Uy, stand up daw ano si Papa. Stand up. Stand up daw ka ano si Papa. Stand up daw ka ano si Papa ka. Wala pa masiligan. Wala pa silig. Siligi niya, siligi. Ay, siligi, oh. Wala pa silig, babe. Ayaw lang hapa. Ano lang hapa. Ayaw lang. Turog ako. Ali, up! Ay, pagpakugos! Ali na! Ayaw paghapa lagi! Oh, tata, oh. Hi! Tata. Tara, dili lang yan. Hilak man to, yato dito. Mugawas dito. Sige, mugawas. Kinangita. Ba sa imo? Ambot, kay gipo ko ni Kuya, galak ang daan. Ako di ba na ma-apply sa inyong buwan, sa inyong mga butahan kaysa bumbo, wala. Sa bumbo? Gre, gre.
Ali. Kulit ah. Yan na si Gray. Saya na si Gray. Nasi kuya oh. Hala. Unsa na pangatag be? Hala, dili lang ko imo lang na. Bye Kuya Juice. Hama kaming bay ana. Kaming bay ba? Ano nagasak ka? Asa ka? Kasi di ako nauna ba kay masalog gihapon sa upuan. Diaper. Dili magnapi. Dili may istorya ni mama ha og mangihi ha. Dili makita ang kwarto. Kayo ko anong dawa. Wala, daganag dulaan, uy. Daganag dulaan sa mga bata, uy. Oh? Sabi na nabi, panglabay na ni may sulod be, daghana na kayo din basura. Uy, unsa naman tani? Ambi nang isabi kay kuan. Ito naman na yung transformer, be. Napungkol naman na yung tinuod, be. Basara ni kiduaan. Basara. Wala na yun. Pungkulan na talaga. Daganag dulaan, uy. Daber brand sa ning gray ronday. Kami man pud. Eh wala. Happy. Inyo to palwa? Asa? Na? Ya. Bikil ata? Ha? Bikil ka diya? Lansang na ito, okay? Upa na. Wala na lang. Wala na mo. Silong. Ada sa panay. Hindi ko kintan kanya. Wala naman manok. Na.
Ah, gray. Wala si gray. Dito siya magawas. Wala ito. Walay, sorry na. Wow. Gibiyaan sa kay gitawag. Bitso. Apat. Apat pa rin. Apat. Yes. Ang lati. Gusto mo? Ani? Ani, Pila? 40. Thank you. Solo ako.